Siguro nilang sirkin, ma'am. Kani? Oo, kay 8 na to ay. Asa man ta day? Kaya ang mga kasagaran kauban nila, o dili singles. Oy diha magato aday. Luyo na ay, violet o yellow. Di ipakita. Hindi sa niyo. Dako sa niyo. Nice po. Aha man ta mo Ang ganahan ba naman? Oh. Uy, diri din na yung ticket. Gawas. Ipagawas ha. Kagotro, na violet o yellow. asa man ta mo aday. Init na? Ay! Sis, init na? Init na? Bakit? Wow. Galit ka? Guys! Ano to? Nag-vlog ni guys. Ay, seriya. Bayawas ako lipstick ko. Iwa diri na din. Nga naman na sa mga Korean. Kamudyo kayo ang kuanoy oil. Utang ka? Wala, gabihira. Katang oil ba? Nabutan ko. Kaya sa... Tuyo, tuyo, tuyo! Kuya talaga di ba ta makita? Ganahan ko mo. Uy, okay ra po. Lipstick ha, naara diri ho. Wa diri. Ano? Awali mo gibutangan diri sa ibabaw. Ano yasa mas di na nawa man. Ako na to, hindi na ako kayo. Drone mo ni, drone. Ilang kay kaditong kadaghan oh. Papa di ang inyo yun. Wala pa. Basta magkuha na na, mag-pip-pip, na na, renew na na.
Nag-live ka?